Pero gang, hindi ko bakla. Hindi ako bakla. Hindi ako bakla. Hindi ko bakla, gang. Hindi ko bakla. Ba't pa sa gano'n hindi ka bakla nga? Nga nagapatol ka sa iyo. Agoy, pandamay. Papasok na klaro ang bulan. Pandamay. O, pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live Drama. Surprise! Yeah! Grabe ka naman ka. Happy Valentine's! Oh, Happy Valentine's! ba't pa si ganun ako nito, Nay? Imo na tanan. Grabe ka, ha? Imo na tanan. Ganahan ka, ganahan ka. Ganahan ako ka. Speechless nga ako, iya. That's what I like. That's Grabe what ka. I like. Actually, gamay lang na. May nagapaabot sa gawa. Ba't pa si ganun? Hindi lang mo niyang regalo mo sa ako, eh. Hindi na. Gawas na yun. Ay, salamat ka. Ayaw Gawas, ko. gawas. Up, pero bago ka... Ayaw ko. Ayaw ko. Baka magkukol. Ba't pa si ganun? May harap pa sa gawas. Pero dapat surprise din. Piringan ako yung mga mata, ha? Okay lang? Gusto ko nga isa lang ka ba ito? Ayaw, dapat dalawa. Dapat dalawa. Duwagin. Dapat dua. Piringan ako yung mata, ha? Pwede ba siguro ga? Piringin lang akong baba. Hindi, mata dapat. Sige ka. Grabe Dali ka. na, piringin. Na-excite ako sa ko. Ayaw pag-excite na. Ari na. Ari. Okay na. Nakita niyo mo na eh. Pila ni. Pila na. Pila na ga, ha? Lima. Lima. Para klaro ba? Sige. Sige. Lakad. One. Left. Right. Left. Right. Grabe ka man, ga, boy. Dugay pa na, ga. Dali na, lapit na. Dali na. Sige. Jump. Dali na. Ready. 3, 2, 1. Tada! Motorsiklo para sa'yo. Wow! Kinglong 125. Grabe ka ka, Oh, bigay mo talaga ito sa akin. bigay ko yan sa'yo. Ha? Ay, ang happy. Para sa'yo yun. Para sa'yo. Happy po talaga ako ga. First time ko talaga ma-surprise. Grabe ka ha. Basta. Sobrang saya ko talaga ga. Huwag kang mag-alala, ha. Mamaya babawi ako, ha. Anong mo hambalon mamaya babawi ka? Basta alam mo na yun. Babawi talaga ako, ha. Kung binigyan mo ako ng motorsiklo, ha. Huwag kang mag-alala, ha. Ano? Ako talaga ang magbabayad mamaya. Anong ibayad mo? Wag na. Hindi ko kailangan ng Siyempre, bayad. ga, alam mo naman, di ba? Hindi mo na kailangan. Actually, ang pangalan ng motor yan, ang bago yan ngayon. Ba't mo si ganun? Bago yung gawas. Bago gawas? Yan yung motor na tawag, ang pangalan niya, Motor Jack. Ba't mo si ganun? Motor jack ni ga? Of course. Para sa'yo yan. Ang ganda talaga ng motor nito kasi motor jack siya. Gusto ko talaga yan, ga. Gusto ko talaga Ang motor. Gusto ko talagang motor. Motor jack. Sige na. Kumain na tayo kasi marami tayong pagkain din sa loob. Sige ga. Salamat kayo. Tawagin si nanay at ang Mama! mga kaibigan. Mama, papa! Nilabas ng lechon. Gan. Hinaya lang papa. Wow. Dali. Nga nakabikini ka lang. Ay, siyempre ka. Gang. Ari kita diri sa dapog. Gang. Tsansa na ni natin ka. Gang. Naya lang ka. Gang, may meeting ko, boss. Kasing ganyo eh.
Sayang naman ginpreparahan ko sa imo. Ginpreparahan ko gid sa imo ang kuhaing bingka ko. Tapos hindi mo man lang matandog. Hindi mo man lang Di mo makaon. na nabakal ng bingka ni. Sige ka ga. Di mo nabakal ni sa Davao? Sa... Ibakal ko kila CJ. Amo ba? Ibutan na sa rep. Gang. Boss na nakauno na to ng bingka. Gang, Sabay kung pabosan mo ni Ga, maslo mo na ni. Gang, Sige na pa. Gang! Gang. Gang! Nisakay man hino. Gang! Sige na Ga. Gang! Gang! Diyan sila nato ni pa. Time sa ba? Okay. Tingnan ko. Masakit pala ko. Hindi ko pa ko ready. Di pa ko ready, ha? Gikapi mo kita ko. Sorry. Pero di pa ko ready. Sorry kayo. Nasakitan kita ko. Sorry, di. Valentine's Day pala subong ka. Nag-expect kita ko. Subong mo ni nga ma. Di pa ko ready. Sorry kayo. Sorry kayo. Ano ka man ka, man? Excuse me, sir. Ano na? Excuse me, sir. Din ka ga. Excuse me, sir. Excuse me. Ga! Balik di ba? Suka. Naglain ang iya pamatyagay. Ga! Kagapon ko malang ninuhugasan. Gamano, gano'n. Napam lagi dahon sa malunggay lagi. Kagapon, suna namon balunggay. Ha, mo ba, sis? Hala ka, tsaka ba na yung boyfriend? Sis, Mga kapila na sis. Nga nag-ayaw siya sa imo, ha? Murag katatlo naman siguro ni Hala sis. ka, sis. Tapos nag-expect pag ikugapon sis kay Valentine's Day kaayo. So, todo effort yun ako. Ay, sis. Sipon mo ba na sis? 3 days ako wala nang hugas. Mo di ay. Tapos Pero, amo sis, lang to. Sis, duda ko ng imong boyfriend. Ay, Tinuod man. Ah. Di kayo nabakla na imong boyfriend. ang grabe ka sis, Tuod bitaw. Hindi ka magamal sa amo Sis. sina sis. Pansinago na siya, sis. Pansina na siya. Nagligad pa nga nag-beach na. Oo. Gapalayo siya kung nasa ka storya. Tuod Tapos- sis, no? Tapos, nainomduman ako sis nga nasa boxer. Pero yung boxer ko no sis, pito ka bilog. So, Uy, ako sis, wala subi na ba maguguato sis. Okay, kaya ako man lang sis. Importante nga, na-feel na ako ang iyang love sa ako. Grabe ka ayo. Oh, lagi. Pagpalangga na ako sa iya, grabe po. Pero ang akong bala sis nga, sayang man good sis nga, dili man lang may magkuhaan. Uy, Diba? sis, duda ko anak ba? Basig, bakla ng imong Ay, boyfriend. Sis, Kana si Arman. grabe ka sis, oy. Tinuod bitaw. Dako ba yung muscle to sa Armon? Tapos bunguton pa jud siya. Tapos dudahan na ni mo nga bayot. Dili ana sis, oy. Pero sis, bisag unsa pang imong ingon sa ako ha. Dili ko matuoy nga na. Pero sis, kung tunay ko na siyang lalaki sis, no? Dapat sa first date pa lang ninyo sis. Ma-feel naman mo, no? Ay, Tinuod. pinuot no? Tama. Ano ka? Kato gani akong amigo gani nga si Jessie. Ay, si Jessie. First day pa lang. Ay, ala. Ay. Gibutangan og honey. Ala. Grabe no? Ba't pa si ganun sis? Ibutangan dyan niya gani. Gibutangan niya og honey. Ay, ala, oy. Tapos imong boyfriend digid siya. Ay, ala, oy, no? Bisang kuan Grabe no? ka, no? Pero mga tanya ko, sis ba? Hani lang, Jud, o wala yung nabuyog. May buyo gamay. Ay, ala, oy. Basta, Grabe, sis, no, kasad, no? bantayan Pero, na to sis na imong ba? boyfriend, sis. Duda juga ako sa Duda akong ko, boyfriend. anak. Parang naaamoy ako. Ala, Nakaamoy ako ng oy. something. Pero karon sis, na ako'y naamoy. Na ako'y naamoy ni mo, sis ba? Ano? Na ako'y naamoy sa imo, murag amoy kag bayabas. Bungot sa iring. Sis, oy, tawas po doon. Ay, Saman tama ka. na, sorry kay sis, no? Nabilin yung akong tawa, sis. Ayun, but sis, ari, Ay, salamat kayo, Asin. Salamat, sis, ha? Basta sis, salamat kayo support. Gang, ato nagtawag sa imong nga lalaki. Kliyente na ko to. Ah. Kliyente na ko to. Pero, birthday naman na sa katawag ha?
Gani kay ginistorya na mo about sa ano ni ba? Makita na akong kuy sa real daga estate. ba. Nagapop up sa imong cellphone. Ah. Pangalan dira Raul. Pero Si Raul gani. Amo gani siya. Marag every hour na lang na siya katawag sa imo ha pa. Siyempre nagpamangkot siya sa ko kung kamusta na daw tong amo ang transaksyon. Diba? Ay, Ari naman gang, excuse me sa excuse me. diin ka ga. Dali. Hello. Oo, dali lang. Oo. Ara naman siya. Bakanto na. Oo. Hindi ka malakat ga. Gang, excuse me, balik lang ko tatawad lang. Mabalik ka pa? Oo. Dali lang. What? Sige na lang, Amoni. Sige na lang. Ma'am. Sir, sundin ang kanang kotse, sir. Sundin lang na, sir, ha? Kay, ginabantayan na mo na, sir. Basik madakpan ta. Tama, gina, madam. Pero hinahinayon mo lang, ha? Sige, madam. Ako lang bahala, madam. O sige, kami na bahala sa tips mo, ha, do? Sige, madam. Sige. Bidyuhi ko. Oy, madam, ara na siya. Ay, la. Liling nga, madam. Ion ang video. Video, be. Bidyuhi. Video ko. Mapriso ka. Hala, Ala, ano na? nanaog sa... Nanaog sa kotse. Kaya na siya Sa sumalik. kotse. Ala. Oh my goodness. Oh my golay. Unsa ko, no? Oh, what the? Sino kaya na madam ang ganang lalaki Wala. na medyo may edad na? Ala, nagbiso-biso sila. Biso-biso. Wala, nagsumak mo. Oy, Siling ko, gid. Tama, Wala gito ka. nga bal mo sa akon. tanawa, madam. Tama, gid. Nag-joke-chak. Ay, ang what? Sige. Nag-joke-chak. Tipo na ebidensya kay pakita nato ni sa akong bata. Ay, ang what? Siling ko, gid. Uy, pariha rin may color aning tawhan na. Wala. Ay, pareho dyan mo. Pareho dyan mong nawong. Dan, dili na tuod. Anong hindi tuon? Tanawa ng picture. Dili na ako. Video na gao. Video. Alin pagsakay ninyo sa salakyan? Basta nanahog ka mo. Mas maayo pa ihambal mo na lang sa ako eh. Magsugid ka sang matuod. Ginasalig ko tanan sa imo pero anong ginahimo mo sa akon? Pagprangka ka. Ang tanan nga mga ginhatag mo sa akon. Prangka ako kung di na to halin. Oo, aminong ko. Nagpagitluoy ako sa imo. Aminong ko halin to sa iya. Ba't basing ganun ka tong mga ginahatag mo sa ako? Hindi to halin sa imo. Halin to sa iya. Kundi halin sa iyo. Ginahimo ko to para mahatag na ko sa imuhang tanan. Kag sa baylos ang mga ginahatag niya. Ano ang baylo sa mga ginahatag niya sa imo? Lawas kag katarungan. Silikutin. Pero gang, hindi ko bakla. Hindi ako bakla. Hindi ko bakla, gang. Hindi ko bakla. Ba't pa sa ganun hindi ka bakla nga? Nga nagapatol ka sa iyo. Hindi ka. Bangon lang sa kwarta. Gagon hindi ikaw bakla. Sugiri ako. Ano ikaw? Gang, next episode na lang. Gang, matawar ako. Hindi ko ikaw mapatawad. Di lang siya bakla, Papa J. Boy Nonoy. Ay, bayod yun, Justice. Di lang siya bakla, Papa J. Boy Nonoy. Wala, oy. Madali sa bakla. Unsa man siya. Next episode na lang. Wala, oy. Pero, Papa J. Boy Nonoy. Magalit si Corner na. Magalit si Jesus.
Ano kaya ni Papa J-Boy Nunoy? Makumbinsi na ba ko Papa J-Boy Nunoy hindi siya bakla? Pero okay naman sa ko Papa J-Boy, dawat ko man. Ay, hala. Ang di ko madawat Papa J-Boy Nunoy kaya ang mga gipanghatag niya sa kuwa. Alo, oy. Salin dito sa malam niya. Oy. Na kung anong tawagan na karelasyon ba? Tsaka. Kurang katong kailan na to. Alo, oy. Nagay ko advice Papa J-Boy Nunoy kung paano ka makasurvive sa siningang sitwasyon. Mahal ko si Arman. Pero di ko balaan kung ako